Sa ngalan sa Mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon, maginulso kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon. Sa una-una sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala, busa na ngamoy ako ka Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyong mga igsuon, karon inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niyang ngadto sa kinabuhing dayon. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Magampo kita. O Dios nga naghupay sa imong katawhan pinagi sa pagpasaylo ug nagdumala kanila pinagi sa paghigugma, ihatag ang Espiritu sa kinaadman nga imong gigamit aron pagpatunhay sa disiplina. Tungod sa pangaman ni San Gregorio imong Papa, itugot nga gumikan sa pag-uswag diha sa kasantos sa ilang panon, madangat sa mga magbalantay ang kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa pagbuot sa Dios, o gikan ni Timoteo nga atong igsuon. Alang sa katawhan sa Dios sa Colosas, nga mga buutang igsuon nato, diha kang Kristo. Maghatag unta kaninyo grasya, o kalinaw ang Dios nga atong amahan. Nagpasalamat kami kanunay sa Dios, ang amahan sa atong Ginoong Hesukristo, sa among pag-ampo alang kaninyo, kay nakabalita kami bahin sa inyong pagtuo kang Kristo Jesus, o sa inyong paghigugma sa tanang katawhan sa Dios, tungod sa paglaom nga gitagana kaninyo didto sa langit. Nasayran ninyo kini kaniadto sa dihang gisangyaw kaninyo ang matuod nga mensahe nga mao ang maayong balita. Miabot kini kaninyo ingon man sa tibuok kalibutan, ug naghatag kinig bunga sama sa nahitabo diha kaninyo, sukad sa pagkadungog ninyo sa grasya sa Dios ug pagkasayod sa matuod nga kinaiya ni ini. Nakatunan ninyo kini gikan ni Epafras, ang atong minahal nga katabang ug buotang alagad ni Kristo. Gisigwinlan kami niya sa gugma nga gihatag kaninyo sa Espiritu. Ang pulong sa Ginoo.
Nagasalig ako sa kayo sa Dios hangtod sa kanturan. Nagasalig ako sa Dios hangtod sa kanturan. Ako sama sa usa ka buhi nga kahoy sa olibo, diha sa balay sa Dios. Nagasalig sa kaayo sa Dios hangtod sa kahangturan. Nagasalig ako sa kaayo sa Dios hangtod sa kahangturan. Pasalamatan ko ikaw kanunay tungod sa tanan nga imong gihimo kanako, ug isangyaw ko ang kaayo sa imong ngalan, at ubangan sa imong buutang mga alagad. Nagasalig ako sa kaayo sa Dios hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasagikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Bibiya si Jesus sa sinagoga ug miadto sa balay ni Simon. Niadtong higayuna gihilantan ang ugangang babayi ni Simon ug gisultihan nila si Jesus bahin kaniya. Miduol siya og mibarog sa kiliran sa gihigdaan sa masakiton ug gipapahawa niya ang hilanat. Gihuwasan ang masakiton ug diha-diha mibangon siya ug misilbi kanila. Sa pagkasawom-sawom na ang tanan nga may mga higala nga masakiton, sa pag nagkalaing-laing balatian, midala kanila ngadto kang Jesus ug iyang gitapion ang iyang mga kamot sa tagsa-tagsa o giayo niya isilang tanan. Gikan sa daghang mga tawo, danggula usab ang mga yawa nga nagsiyagit, ikaw mao ang anak sa Dios. Og gipinahan sila ni Jesus sa dili pagpanugilon, kay nasayod man sila nga siya mao ang Mesiyas. Sa pagsubang sa adlaw, nibiya si Jesus sa lungsod og miadto sa usa ka dapit nga awaaw. Gipangita siya sa mga tawo og sa diha nga hikit-an na siya, ila siyang gipunggan sa paglakaw. Apan miingon siya kanila, kinahanglan nga magwali ako sa maayong balita sa gingharian sa Dios, ngadto usab sa ubang mga lungsod, kay mauman kini ang tuyo sa Dios sa iyang pagpadala kanako. Busa, nagwali siya sulod sa mga sinagoga sa Judea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, din hinaton makit-an sa atong Ebanghelyo nga ang pag-ampo dili lamang para sa atong kaugalingon, but para sa atong isig katawo is importante. Nga sa atong Ebanghelyo, gidala ni Simon, si Jesus, dito sa balay sa iyang ugangang babayi, o iyang gihangyo si Jesus nga ayuhon niya kini. Og sa diha pod niadto si Jesus og giayo ang iyang ugangan. Dinhi nato makit-an mga igsuon nga sa tabang ni Simon Pedro naayo ang iyang ugangang babayi. And it will remind us, brothers and sisters, nga ang atong mga pag-ampo dapat is dili lamang para sa atong kaugalingon. And kung atong pangutan-on ang atong kaugalingon karon mga igsuon, kanus ang panahon no nga kita nag-ampo para sa atong isig katawo, para sa ilang kaayuhan o para pod no sa kausban sa ilang kaugalingon. Sa pagpadayon nato sa atong santos nga misa mga igsuon, atong ampuan, atong hinumduman ang mga tawo nga nanginahanglan sa atong mga pag-ampo ug ato silang iampo aron pod sila pangilayahan sa atong Ginoo. Amen.
Palihog manindog. Sama sa mga tao nga nagdala ngadto kang Hesus sa tanang mga masakiton o giyawaan, dadun nato karon ngadto sa atong langitnong Amahan, ang tanan nga nasakit, naguol og nanginahanglan sa iyang makaalim nga gugma. Magampo kita, Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang simbahan, manghita nga malingkawas ang mga tao gikan sa bisan unsang makababag, sa ingon makadagat ang ebanghelyo ngadto sa tanang tao sa atong panahon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang Ginoo maghatag og paglaom ug kadasig ngadto sa gutom nga kalibutan, nga sa dili makiangayong paagi nahikawan sa pagkaon, sa bisti o kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nanag-anto sa kawalay paglaom o kabalaka, makakaplag diha kang Kristo o kasiguruan kay siya man ang dalan, ang kamatuuran o ang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nag-antos sa mga balatian, diin ang pagkinabuhi, nahimong mabugat nga palasonon, makakitag kahulugan diha sa ilang mga pagsulay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga imo untang isipon, nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa mga altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangamatay ug sila nga nagbangutan, makalaom diha sa kabanhawan Jesus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Makagagahom nga Amahan, bantayang imong banay, panalipdi og ampingi kami diha sa imong pag-amuma, tungod kay ikaw man ang tanan nga among gilauman. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsuon, magampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawato ron ta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawato ron ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa paglayag o pagkimaya siya ngalan, alang sa abot sa itong kapuslanan ug sa tubok niyang santos nga simbahan. Ihatag ka na mo ang pasaylo, Ginoo, aron sa among pagpasidungog kang San Gregorio, magpulos ka na mo kinigasa nga sa imong paghalad ni ini, imong gihatagan ug gahom sa pagpasaylo sa kasalanan sa tibuok kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimong kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Gregorio, sa ingon nga imong kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos ni nga kinabuhi. Imo kami gitudluan pinaagi sa iyang pagwali ug gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga nakapahimuot gayud kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, dagadayig kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daigunang nagani sa ngalan sa Ginoo.
sa kahitasan. Santos garikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu ng pagsantos nining mga gasa. Aron nahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, may pasalamat kanimo, may pikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mo ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyo mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og Panginom ka mga tanan, gikan ni ini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo. Sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan gumatubang, ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga babanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ang Nuestra Señora del Carmen de Limpia, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita sa Amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Pangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, at agi kami sa kalinaw ni ining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon
sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man naging harian ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw o kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay panaa kaninyo. Ipakita ta ang panginig sa unay. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, atagi kami sa kalihinaw. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang imo kalawat kanimo, apan ipamuno mo lamang ug maayo ako. Magampo kita. O Ginoo, tudlo ipinagi ni Kristo ang magtutudlo sila nga gipakaon kang Kristo ang pan nga buhi aron sa among paghandom kan San Gregorio, magkakaton kami sa imong kamatuoran ug maghubad niini sa among kinabuhi diya sa gugma alang sa uban. Kinaamong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog mangluhod. Pag-ampo alang kang Senyor San Jose, ubulahan nga San Jose, midangop kami kanimo sa among mga kalisod, ug tapos namo pangayua ang panabang sa imong santos uyamot nga esposa. Pangayuon usab namo sa dakong paglaom ang imong panabang tungod ni adtong gugma nga nakapatipon kanimo sa putli nga Berhen Maria, inahan sa Dios, ug tungod sa amahanong gugma nga imong gikugo si Jesus sa bata pa siya, nangamuyo kami kanimo sa dakong pagpaubos, nga lingion mo sa mga mata mo nga maluluyon, kining kabilin nga naangko ni Jesucristo sa iyang dugo, ug sa imong gahom ug panabang, kaluya ang among mga panginahanglan. Panalipdi o matinumanon uyamot nga magbalantay sa Diyos nun nga banay, kining kabilin ni Jesucristo, ipahilayo kanamo umahigugmaong uyamot nga amahan, ang tanang buling sa kasaypanan ug kadautan. Kaluy kami ug tabangi gikan diha sa langit, umahigugmaon nga manlalaban, gikan niining pag-awayan, batok sa gahom sa kangitngitan. Maingon nga kanhi giluwas mo si Jesus sa bata pa siya, sa dako nga katalagman sa kinabuhi,
ingon man usab, panalipdi ang Santa Iglesia sa Dios batok sa iyang mga kaaway, ug sa tanang mga kalisod, ang tagsa-tagsa kanamo, panalipdi sa imong kanunay nga panabang, aron sa pagsunod namo kanimo, ug dinasig sa imong panabang, makahimo kami pagpuyo nga walay kasalanan, mamatay sa maayong kamatayon, ug makadangat dito sa langit sa walay katapusang kabulahanan. Amen. Señor San Jose, palihog manindo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo.